Mandawi City LGU mo papasar og ordinansa alang sa pag-recover sa mga plastics ug basura gikan sa mga kumpanya o manufacturer niini. Ang report ni Nico Sereno. Sa Mantuyong Gym nakabutang kining mga dagkong containers para sa plastic mineral water bottles. Shoot for a cause ang pamaagi niini aron madani ang mga tao nga adto gyud ipasud ang ilang basura. Matud sa kapitan, adunay kumpanya nga mokolekta sa mahipos nga mga bottles nga ilang i-recycle. Usahay, may mga residente sab kuno nga mangayo kay dunay pagamitan sa basiyo sa tubig. Nam ko'y panahon ni nga kanang bitong pasagdal lang itong mga plastic bottle, magandang ko kadaghan. Nya ang ubang ko nga mga tao na to nga buot magpatimbang mo ingon ka, di komponent anay kay pila represyo ng bottle, gaan kestanan. Unang gibutang nga ginamubutangan na. Sa gubat batok sa basura, padayong gipanday karon ang usa ka ordinansa nga ipalabang sa konseho. Pag-localize kini sa Extended Producers Responsibility Law. Sa ordinansahon, hanayon ang pamaagi aron makuha pagbalik sa mga kompanya nga plastic manufacturer ang ilang mga produkto nga nabaligya na. Pananglit sa mga kompanya og mineral water, awhagon sila nga bawion ang mga basiyo aron sila na mismo ang mo recycle niini. Makuha nila recovered in a way, pero ang atong tuyo is ang tanan nga nagawas mabalik. So in that way ma-account ang Yes. Mo na ang national law, but mo na kita sa LGU mangita ta paagi nga it will be implementable. Gitun-an pa karon ang mga probisyon sa maong local ordinance sa unsang pamaagi mapatuman. Usa sa gitanaw ang paghatag og incentive. Katuyuan niini, masigurong kaminusan ang basura, labi na mga plastics nga nalabay. Pananglit kun uwan kaayo, makita dayon sa kasapaan nga madagsa ang natipunog nga mga plastic, labi na mga water bottles. Butang, gagikinahanglan gyud kuno nga aksyonan. Ang ending pagidaan, imagine na if tanang plastics, maybe not in our lifetime, sir, but ang plastics ma-recover, mauli sa source, dako na kay na nga benefit sa syudad. We're studying that kaning asa mo fit ang Mandawi City. So we wanted to draft an ordinance na tailored fit good with what Mandawi needs. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.